Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang grasya sa tungdong Kristo ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon ko na ni Kristo, sulod ng atong Santo Siya Misa karon, sa kanunay, pasalamatan ta ang Diyos sa tanang mga grasya nga atong nadawat, ug usabat ang panangat ngadto kaniya nga atong nagadaiya nga mga katuyuan. Sa espesyal nga kabahin, iapil sab nato pagampo, ilabi na ang mga lugar nga posible nga maapektuhan ining bagyo nga nasa atong nasod karon. Takip na usab kita diri sa Bohol nga unta, malikay unta kita sa mga kadaot ug sa uban pang mga katalagman. Pero mahimog kitang tako sa pagsaulog ng Santo Siya Misa, inulsulan ta ang atong makalapasan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa tong mga sala, dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita. Wamahan, aga ka og panalikdi ang imong katawhan, ug ihatag ka namo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios pangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya, nakabalita ang hari sa Assyria, nga si Tirhaka, ang hari sa Ethiopia, nagpaingon na sa Assyria, aron pagsulong kaniya. Sa pagkabalita niya ni ini, nagsugo siyag mga tao sa pagsulti kang Ezekias. Ayaw palingla ni anang imong Dios nga nagsaad kanimo nga Jerusalem dili gayud mailog nako. Nasayod ka na sa gibuhat sa mga hari sa Assyria, sa tanang nasod nga ilang gisulong, gilaglag gayud nila sa hingpit. Nagtuo ka ba nga may makaluwas kanimo? Nadawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria, ug iya kining gibasa. Unya miadto siya sa templo sa Ginoo, ug iya kining gihikyad sa atubangan sa Ginoo. Unya nagampo siya. O Ginoong Dios sa Israel, nga anaa maglingkod sa trono ibabaw sa mga kirubin. Ikaw lamang ang Dios nga naghari sa tibuok kalibutan, ug mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pamatia in taon ako, o Ginoo, ug tan-awa ako. Pamatia ang mga pulong ni Sinakerib, nga ania nining sulat nga iyang gipadala kanako, agig pagbiay-biay kanimo. Tinuod o Ginoo, nga gipanglaglag sa mga hari sa Assyria ang ubang mga nasod, o gipapuno nila ang mga Diyos sa maong mga nasod, kay dili man sila tinuod nga Diyos, kundili mga binuhat lamang sa tao, gikan sa kahoy o bato, o nangaug daw ang maong mga Diyos. Busa karon o Ginoo, nga among Diyos, luwasa, intawon kami sa hari sa Assyria, aron masayod ang tanang gingharian sa kalibutan, nga ikaw lamang gayod, o Ginoo, mao ang Diyos. Unya, ipasuguan ni Asias si Hari Ezekias
nga agig tubag sa pagampo sa hari, ang Ginoo miingon. Gibay-biyay ka sa katawhan sa Sion, o gikatawan kanila. Kay sa Jerusalem, may mga tao nga nahibilin, ug sa bukid sa Sion, may mga tao usab nga nagpabiling buhi. Buhaton kayod kini sa Ginoo tungod sa iyang gugma. Kini ang giingon sa Ginoo bahin sa hari sa Assyria. Dili siya makasulod ni makaduol nining syudara, ni makahigayon siya sa paggamit sa iyang pana. Mupauli siya sa iyang nasod, agi sa dalan nga iyang giagian, sa iyang pagpaingon nganhi. Dili siya makasulod sa Jerusalem. Kaysa pagpanalipnan ko kining siyudara, tungod alang kanako ug sa akong alagad nga si David. Ug niadtong gabhiuna, miadto ang anghel sa Ginoo sa kampo sa kasundaluhan sa Assyria. Ug gipatay niya ang usa ka gatos ug 85,000 kasundalo. Sa pagmata sa taga-Assyria, sa pagkabuntag, nakita nila ang maong mga sundalo nga patay na. Busa, si Sinakerib, ang hari sa Assyria, mipauli sa ila og didto puyo sa Ninive. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Dios nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Dios nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo og angayng daygon diha sa siyudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid labing matahom sa kabukiran, mao ang kalipay sa tibuok nga kalibutan. Ang Dios nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan, mao ang siyudad sa dakong hari. Ang Diyos na nasa iyang mga kuta, ibantog siya sa pagkadalangpanan. Ang Diyos nagapasagan sa O Diyos, gipalandong namo ang imong gugma sulod sa imong templo. Sumala sa imong ngalan, O Diyos, mausab ang imong kadayganan. Nagaabot ngadto sa kautlanan sa yuta. Sa katarong puno ang imong kamot. Palihog tindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaa kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug pagtulunan sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno, ug kini ang bisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug diutay ra ang nakakaplag niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo.
Ang atong Ginoong Hesukristo diha sa Ebanghelyo, nag-auhag ka nato sa pagpili, dili niadtong luag nga dalan, kung dili niadtong sigpit nga dalan, niadtong guot nga dalan, kadtong lisod, sudlon nga dalan. Unsa may buot ipasabot ni Kristo kung maghisgot tag sigpit nga dalan? Unsa ba ang sigpit nga dalan? O kinsa ba ang sigpit nga dalan? Ang sigpit nga dalan, walay lain kung dili ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Sa usa sa mga ebanghelyo, siya nagkanayon, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Si Kristo mismo, kining maong sigpit nga dalan. Nganong lisod man kining maong dalan, tungod kay ang dalan ni Kristo, dili man dalan sa pagpakasayon, kundi dalan sa Kalbaryo, ug dalan sa krus. In particular, unsa man kini nga klase nga dalan? Dalan kini sa pagpasaylo ngadtong mga tawo nga gabinuang nato, ngadtong mga tawo nga lisod pasayloon. Dalan kini sa paghigugma ngadtong mga tawo nga dili manggali ka mao mobalos og paghigugma kanato. Kadtong mga tawo nga lisod higugmaon. Dalan kini sa pagsabot ngadtong mga tawo nga lisod kaayo sabton. Dili ma-spelling ang utok. Dalan kini sa pagpaubos ngadtong mga tao nga bisag nagpaubos na taog taman pero taas gihapon og garbo, dili gihapon makaon ng batasan. Dalan kini sa pagkamaluluyon, pagpakita og kaluoy bisan pa niadtong mga tao nga dili angay kaluy-an ug lisod kaluy-an. Apan kining maong dalan wala lang nagtapos nga ana. Kining maong dalan, nag-auhag pud nato sa pagbarog sa kamatuuran. Kining maong dalan, nag-auhag pud nato nga dili kita magpabiling hilom atubangan sa inustisya, atubangan sa mga sayop. Kining maong dalan, nag-auhag ka nato nga musulti ta kung unsa ang angayan, unsa ang matarong. Kung dunay angay nga ikorek, atong ikorek. Kung dunay angay nga sultihan, atong tambagan og inigsuon nga pagtambag. Panagsa, labi na kung magkatiguang ta o ganahan tagkalinaw sa kinabuhi, daghan ka na itong mga Katoliko nga maingon nga, bahala ng Ginoo, Ginoo na bahala nila. Bisan doon na patay igong kusog nga mubarog sa kamatuuran ug mukorek kung unsa ug kinsa ang angay nga ikorek. Pero panagsa, mingon na Ginoo nila'y bahala. Bahala na sila basta kay nagbuhat tag sakto. Ang tinuod nga Kristiyanos, dili magpakahilom atubangan sa inustisya, dili magpakahilom atubangan sa sayo. Namang yun dere, mga nanimba na to dere every Tuesday, if I'm not mistaken, kaning Holy Face of Jesus. Kining atong mga igsuon nga naa dere, dako po ni responsibilidad ba? Nga naman, kay ang grupo palang daan, Holy Face, ang dagway ni Jesus unta, kanabang dili lang kay mo ang ilang giampuan, mo ang ilang giday, kundi ang maong dagway, mo salamin pod sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. Nga pinaagi sa ilang pagpanginabuhi, mabati pod sa uban ang kaluoy ug paghigugma ni Kristo. Kay sukwahi kayo ng Holy Face of Jesus ta pero mao tagbatasan. Holy Face of Jesus ta pero apiki ta og kinaiya digil ta ka mao nga mopabayo sa uban. Kana bitaw musalamin unta kung unsa nga atong gisunod ug unsa atong gituhan, musalamin unta sa atong tagsa-tagsa ka pagpanginabuhi nining kalibutan. Well, I do not know, amang ko kailaning mga tawhana kayo, wala mo kailag unsan nilang pagpanginabuhi. Pero nindot nga ato untang mapuy-an kung kinsa ang atong mga gisunod, kung unsa ning mga debosyon nga atong gibarugan, unsa ning mga debosyon nga atong gisunod. Mga igsoon ko na ni Kristo matag karon ug unya sa kanunay giawhag kita sa pagsunod ni ining maong dalan. Walay lain kung dili ang dalan ni Kristo. Siguro ato lang ipangutan na nga karon unsa man gyud nga dalan akong gipili? Dalan ba sa pagpakasayon o kini bang lisod nga dalan? Kini bang dalan ni Kristo?
I'm sure many of us daghan nato nga mupili gyud ta og sayon nga dalan kay mao man gitudlo sa kalibutan. Apan kung gusto ta nga mabulahan, gusto ta og kahimayaan, sunda ang dalan ni Kristo. Kay again ako ning gibalik-balik. Tinawton ta labi na ang mga kadaadlaw nga mga church goers pirmi nga manimba. Dili unta masayang ba ning atong pag-anhi pirmi sa simbahan. Kay basing og pirmi ta manimba, pirmi ta magnobina, pirmi ta mudong sa simbahan. Pero ang simbahan sa pagkatinuod, wa miabot sa atong kasing-kasing. Midong ta sa simbahan, pero never ta nga nakaabot sa simbahan. Miduol ta sa Ginoo, pero never ta nakaabot sa Ginoo. Inaot pa anta. Mga igsoon, pagampo ka mo na kung sakripisyo dawaton ta sa Diyos samahan, nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo. Ikan sa inyo. Mayag sa inyo naman. Ayon sa sakripisyon sa tibok ng Santos na simbahan. Ug Ginoo dawatang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlon ta kanamo sa unahunaw kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini ang mga pangayo pinagi ni Kristo nga mga Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mataro. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi nga sa Kristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa walay hunong nga himaya, giaso sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos, dahil ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimok nga lang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon kasyogpan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kininyo nga tanan ug kana, kay kinimo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ug panginom ko mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron lang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatay paggabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhigal sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubag mo alagad kanimo. Himawa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahibo sa Dios sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang simbahan sa bukalibutan, himawa mahimpit kami sa gugma, uban ni Leo among papa sa tanang kaobispuhan ug sa tanang kaparian. Hinumdumi sabong maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dasong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan. Himawa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang nahanolay sa Dios ni sa nusay nga iyang bana uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amay kang himayaon pinagi na sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatangan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dawtan. Patagi kam sa kalinaw niining panahuna, aron tilabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, naglingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawang among mga sala kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanakan ninyo. Ipakita tang timaan sa tong panaginig sunay panagdait manakan ninyo. Peace be with you. Mga igsuon, kini mao sa Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Lawas ni Kristo. Pahinumdum sa tanan nga bantayan ang inyong mga personal nga mga butang, palihog, ayaw ibilin nga walay magbantay ang inyong mga bag, pitaka, cellphone ug ubang pangbililhong gamit. Daghang salamat. Mag-ampo kita. O Ginoo tan-awa nga mapuanguron kaming imong mga tao. Ug gihatag kanamo nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan. Ang pagdangat sa may mahimayaon nga pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaging Kristo nga among Ginoo. Amen. Prayer for the holy face of Jesus. All together. Holy face of Jesus, be my joy. Holy face of Jesus, be my strength. Holy face of Jesus, be my help. Holy face of Jesus, be my courage. Holy face of Jesus, be my wisdom. Holy face of Jesus, image of the Father, provide for me. Holy face of Jesus, mirror of thy priestly heart, be my zeal. Holy face of Jesus, gift of the Spirit, show me thy love. Holy face of Jesus, saddened by sorrow, grant my request through thy merit. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, panlakaw kamuuban ng gugma, ug ang kalinaw ni Kristo.